Israel na sa Pigas na si Ma'am Yunalin Gunting Barkan. Ma'am Yunalin, mayong gabi diha nimo. Mayong gabi pod, sir. Okay, kumusta diaro ma'am ang sitwasyon sa nasod nga Israel? Sa karon kay kulba jud kay wala man good minaanad nga bisig dugay na ko diri, lima na ko katuig pero kulba kay ganina nga alas 6. Mao gyud among namat-an nga grabe ga pusot-pusot ag mga rockets nga gipalupad namo diri unya. Ang border dapat duol sa Gaza na breach man gud sa mga Hamas terrorist nya. Daghan na sila rin na-kidnap, tapos daghan po sila nga mga kibbutz, ang tawag sa mga village nga ilang gipang sulod niya, naalagi sa una ay mga patay, daghan po og injured. So, ang nasod sa Israel, giatake sa Palestine? Oo, Hamas. Ang tawag sa mga terrorist nga sukang mga Palestinians, Hamas ang tawag na nila. Pero oo, Palestinian po na sila, kanang mga radicals, bitaw nga suko kayo sila sa Israel. Oh. Kaya, sa karon. O sa may advice sa gobyerno diya sa inyo ha? Amo, ang advice sa embassy, nag-post man ang embassy nga, o unsay kuan sa gobyerno nga, dili jud mi pagawason niya, o may mga, musiri naman kung na ay mga rockets, na aman po yung mga bomb shelter diri, katong in case kung naa ang uban sa gawas, muadto jud mi sa bomb shelter. Kung walay bomb shelter ang balay, or ang naa sa gawas, muadto, mudagan sa mga, kanang mga building na yung mga hagdanan, or kanang mga safe nga lugar. Pero karon siguro i-declare nga walay trabaho siguro ugma, or kanang walay allowed kay galinang alauna ga-declare naman ang Israel og war, nagretaliate ning murag ning sukol naa ning mga army nga gipang deploy dito duol sa border kay arong maluwas tong uban nga na under sa Hamas ron. Pila mo kabog Pinoy OFW diha? Ha? Pila mo kabog Pinoy nadia sa Israel? Pila ka what? Pila mo ka buong OFW sa Israel? Ang OFW, murag daghan po diri. Pero ako, na ako sa Israel, kay taga diri man po akong bana. Okay. Oo, unya. Pero ang mga, naalagi mga balita, nga na yung mga caregivers, mga OFW po dito, nga, naaroon, na ang kahintang nila, naa po dito kay, nasis dirot, na ako'y amigo, nga kauban ako sa trabaho nga naa siya mga ka OFW nga amigo nga tuwa dito na trap sa SD Road. Pila ka tuig diha gani ma'am? Kuan ako 2019 ko dire mga upat na ko katuig, muli man na pud sa upat ka tuig kapin first time ni. Dili na ko first time man mga ikatulo nga alarm, mga ingani nga naigipalupad nga mga rockets, pero karon ang first time nga murag nakasulod ang terrorist kaysa una rockets ra may lang ipalupad. Karon ang first time nila nga gisulod nila ang border nga gipang massacre nilang ubang mga balay nga mga Israeli nya, murag na shock ang government diri kay kuan man ron diri holiday. Holiday, so murag galax lang kaayo, murag na natingala mi, nganong dugay ang respond po sa government kay, ay naku, murag lahi ra ba, murag nakuratan dyan siguro, murag kay ang Israel baya, yun grabe baya ang security o ang the way nga ang defense dire nga, karun lang murag kay 700 na ang mga sugata, at anong naghay na injured niya, 40 na ang namatay. Oo. Sige. Ma'am, mag-Tagalog ta. Kaya natin mga Tagalog nga mga listener o viewers sa Facebook page na to sa Bombo Radio Cebu. Ma'am, ano po ang advisory sa Israeli government sa mga tao dyan sa inyong country? Sa ngayon, talagang mahigpit na pinapaalala dito sa government na hindi mo na lalabas
Tapos, kung saan, kung merong may mga bomb shelter na malapit sa lugar, kung nasan ka na trap or sa bahay nyo, kung may alam, talagang tatakbo kami. Lahat ng, kung anong ginawa mo man, nag-CR ka man or naligo ka man, iwan mo agad, takbo kami agad dun sa bomb shelter. Tapos, ngayon, naghihintay muna kami ng news from the government kung may pasok ba. Baka mamaya-maya, kasi yung government ngayon ng Israel, nagdi-discuss pa sila. Kasi kaninang alauna, dinideclare ng government na mag-retaliate. Parang under war na ngayon ng Israel versus Hamas terrorist ng Gaza. Marami ng mga patay dyan, ma'am, sa Israel. Meron na nga, sa balita, mga 40 na, tapos 700 plus ang may mga sugat. Ito ang first time na nangyari na nakapasok ang mga terorista? Oo, first time na na-breach yung defense doon sa border, na parang nabiglaan ba na talagang nakapasok, madaming nakapasok. Kasi before, after ng COVID, may mga nakapasok lang isa, dalawa, pupunta sa Tel Aviv Center, magpapaputok. Pero na ano sila agad. Pero ito talaga, kasi yung border talaga, tas ang dami nila, tas pumapasok sila ng bahay, nang kikidnap sila ng mga Israeli, dinadala nila doon, tapos nga, ang daming patay talaga. Ah, okay. Sige. Asa ka nag-progress sa Kwan, ma'am, sa Bohol? Taga-alis siya ko. Taga-alis siya, Bohol. Sige, taga-iog Kwan, kana na ang i-comfort po yung mga parinti dili sa alis siya, Bohol, nga okay ra ka diha? Oo, sa kong nanay, o sa kong pamilya diha, sa haroon, kulba dire, pero safe man pud ko sa karon, pero hadlok jud kay sige mi kadungog ug buto-buto karon nagali ang karon nagali medyo ning hunong, pero basig unya na pud ni mo balik, pero okay ra ko sa karon ug maluoy Ginoo na munsa ni pami kay baw sa dagan kay mobalos siguro ang Israel unta mapangitaan og solusyon nga ang peace and order mabalik kanang lugar nga gibumbahan ron sa mga terorista, mo na pinakasentro nga lugar sa Israel? Ha? Kanang lugar nga giatake sa mga terorista, mo na pinakasentro nga lugar sa Israel? Sorry, choppy lang. Unsay question, sorry. Ang kanang lugar nga giatake sa mga terorista, mao ba na siya pinakasentro sa Israel? Kuan, ang giatake sa terorista, dili siya sentro, pero kuan siya, kintahay, Gaza, mukaning gikan ang Hamas. Sunod, murag border ba siya, utlanan, sunod. Pero, ang ilang mga gipang fire nga rockets, abot sa center, abot sa Jerusalem, abot diri sa Amoa, naman ni sa Ramle, dool sa airport, abot sa Tel Aviv Center, ang pinaka-sentro dyan sa Israel, pinaka-industrial area sa Israel, abot. Pero naayin mga direct hit pod, nahulugan silang rackets. Di ba naman ang ito, kung bomb shield, bot pasabot, o doon ay muso diha nga racket, sawon, sagmon sa bomb shield, wato makakuanday, wato makapanalipod ang bomb shield? Ang, so far, 2,000 plus ang gi-fire nila nga rackets. Naay iron dome dire katong naay equipment sa Israel nga may mosalo bitaw sa rockets sa ibabaw. Naay mga tulo kabuok nga nahagbong nga wala nasalo. Ang isa nahagbong sa balay sa Rishon LeZion, ang isa nahagbong lang sa murag in between sa mga apartments. Ang isa nahagbong sa wala kayo tawo, pero kung sa 2,200 nga rockets nga gipang fire, kung wala to nasalo sa Iron Dome, wala jud mi mahimo. Pulbos jud ang Israel kung walay Iron Dome dire. Sige. Ma'am, mali ka kanang tawag ugma. Mga imig update nimo. Salamat kayo. Wow, niya mayong gagabigan nimo. Pasensya na jud kaayo kay muragi kurbaan pud ko. So, salamat. Mag-amping rami dire. Mag-update rapod ko ninyo.
Sige. Salamat, ma. Mayong gabi, eh. Sige, mayong gabi sa tanan. Okay. Sige, bye. Taga Alicia Buhol, ito ang Bumbo International Correspondent. So, mag-update sa nato. So, mauna nung unta, luwas lang yung taon ang mga OFWs dito karon sa Israel, mga kabungo. Dili tiyaw-tiyaw ng gubat. Ngayon, kinabuhi ng kasalalay ni ini. May go ka niya sa kining saag nga bala, mga kabungo. May kamatay ni mo diha.